Hoy, Majilin! Oy, Majilin! Oy! Anga, oy, si minaisahan ko sa mananap. Adi ni maayo, oy, di niya mahimo. Oy, oy, Majilin! Oy, Majilin! Oy, Majilin! Oy! Huh! Baling kapuya man aning mahutdan tagas, oy! Napay motor, baling pakarako ah! Adili na ni maayo, oy. Kinahanglan na dyan yung gamitag emergency lakaw ni. Anga, uy, anga, ani, oy. Kinahanglan kuralo na ginako ning karsadaan eh. Dili na gid ako pagyon ang mga mananap ani. Anga ani, oy. Duha man lang unta ka boto mo daog na jud ko pagkakapitan. Anga, oy, simiwala man ako ni suportang mga mananap. Anga ani, oy. Adi ni maayo, oy. Murisbak punta sa mga mananap ani. Dili na gid nako ni pagian, bahala na gyud ni. Anga ani, oy. Anga ani, oy. Si May Coralo na gid nako ni akong karsada, oy. Anga, oy. Si May dili na gini maagian sa mga mananap. Hala! Si Kapitan man eh. Nganong iya man ning gikural ning karsada? Na, maula gini, apil-apil og politiko, unang mapilde, mamuligi. Kap! Oy, Mats Jilin, oy! Kap! Nganong imong gikural na imong karsada, Kap? Ay ako ning gikuraloy, kay di na nako ni paagian. Ha? Nganong dili mo ni imong pagian imong karsada? Anga, oy, wala man mo ni butar sa ako, ah, oy. Duha lang unta ka buto, no mo daog na jug ko. Anga, oy, anga, oy. Unya, Kap, ug mapilde di ay ka, kuralon din nimo ning karsada. Ay, kuralon, oy. Kinahanglang mo respect po ko sa ilahan, no. Iguran lang gidawat ang akong kwarta, niya wala ko butare. Anga, oy. Excited naman unta kong mosulod sa kalihukan sa barangay, no? Anga, oy, si may mga ipit mampuntaan ng stylan, ni. Unya, Kap, final lagi na imong desisyon nga di nimo pagian ning karsada? Aw, final na, oy. Apritin final, oy. Uy, Kap, ayaw pag ana, oy. Basin dili pag nimo rong panahon. Paabot lang ko sa sunod basin ikaw na po'y paboran sa panahon. Adi ni mahimo, oy. Kuralon, kuralon na gyud na ako, ni. Anga, oy. Hala, Kap, og di mi nimo paagyon diri, asam sabi mo agi ani? Ay, adto mo sa inyong kapitan, oy. Hala, wala may karsada didto. Ug usa pa, kalibunan man ang palibot nila. Mao gani na akong giingon sa inyo, hano. Nga ako inyong pili. Ah, anga ninyo, oy, anga ninyo, oy. Unsaon man ko, Kap, nga mas dako maghatag sa ilaha kaysa imuha? Mauna diha. Kuralon na gyud nako ni mga naong gimo kwarta. Anga, oy. Ops, ayaw sa, Kap. Oy, ngano man Mats G, oy. Kanang, Kap, naala ko isulti sa imuha ba? Oy, unsa man na Mats G? Kap, lipayon ta ka kutob sa akong makaya. Basta paagialang ko diring dapita. Nya sa man, game ka? Ah, wala gina problema, Mats G, oy. Unya, asa man ko nimo lipayon? Pwede ra man gani, Kap, og diri ra sa imong karsada. Diri ra sa may karsada. Ah, wala gina problema, Mats G, oy. Unya, agi na ka diha, Mats G. Nya, Kap, ipagawas ako daan imong motor ha, para Oh. inaghuman, dikta na lang ko. Aw, ipagawas, Mats G, oy. Pagdali diya, oy. Pagdali. Anga, oy. Anga, oy. Si mi puti-puti man pud ning mananap. Nya, Kap, salamat kayo ha. Ditso ra ko. Hoy, Majilin! Oy, Majilin! Oy! Anga, oy, si minaisahan ko sa mananap. Adi ni maayo, oy, di ni mahimo. Oy, oy, Majilin! Oy, Majilin! Oy, Majilin! Oy!